Agapi hatuhan na Ginoo. Babayan na niya. Maniman yung kita uwagin. Bawa ka posting, basta reader, bayot, mag-driver na agad. Kanina na gining matawhan na eh. Mga laking dako, munta, maritis man kayo. Hoy, ikaw ba? Sa may gusto ninyo? Kuya, si Glimpy aning motor eh. Gwapo kitag motor pero watay uyab. Nawa 20-20 din. Sige na gid siya pasino na yung motor. Pag gwapuhar mag motor tawhana pero matay. Og gubantay na kauyab na. Ako sa duwa sa kapantay ang tawa na. Wag ginay uyap. Ibinti oh. Tuyag tutuhan na eh. Binti. Hoy, ay ko lalaag lagi ka. Grabe, binti ang motor ninyo mo. Laro kay daghan kining chicks makargaan ba? Ay, Sabat to. Wa magita wa. Uyab ani. lat wa kay uyab ni aning motor nga grabe kanindot ani. Ay sus. Piting-piting chika ani, daghan kining chika nakasakayan. Ila. Kinsa lang chika gisakayan eh. Sama ni. Din kaning sticker. Tuya ni. Asa ka palit anak? Di ka nag-Thailand eh. Dito ko gikan nag-Thailand. What? Nya makasabot ka nang suwat diri. Ay sus. Sabot ko ane. Mao ni si P. Mao si E. Pa. Tutuya. Tang ko nga nang kuana ko. Nakatrip sa kargaan eh. Gamay ra 20 kapil ka chika ani. Oy, mag-idol ko ni mo ko. Nawatin. Grabe binti-binti but-buto na. Mola. Abi magnabot yung amigo ba. Dati rag 20 ka bok chick so wa makita-kita bisag ko sa kabog angka. Sika ko. Gabihan binti-binti gino. Grabe but-buto na gino tuwa na gino. Motor ay gwapo an. Kani nga motor 2020, mga kwarta lang upuhon. Kani nga motor akong baliton kay pang chika kay ba pang chika. Dili na ni motora kay di ka magmahay sa mga chika lagi. Ang mga chika lagi mo duol pa nimo lagi icon. Sige kay murag sugo para baka sumama. Ah sige. Nalang ko. Oh, ampil na to. Sip kiray. Oh, ampil lang ito icon. Ampil lang ito, ampil. Sige. Sabi, binti-binti ko. Buto na yung binti-binti. Kapag hambong nga, 20 na to yung uno nga. Nagkasakay na motor na. Agapi hatuhan na Ginoo. Babayan na niya. Maniman yung kita uwagin. Bawa ka posting, basta reader, bayot, mag-driver na agad. Bilats. Bayot, driver na reader ay. Klaro gud. Kanina na gining matawhan na eh. Mga laking dako munta, maritis man kayo. Hoy, ikaw ba? Mga laking dagko, maging mo, mga maritis, magkayo mo. Sa may gusto ninyo? Dako, wag lawas, tawana. Gamihan ay kanina. Saman? O sa may gusto ninyo? Kinsa mo tiningong bayot? Kare ay, mao ni naging unong bayo. Binti-binti oh. Sabi na kong bayot mo. Ikaw de ha? O sa matay gingon yung mga bayot ko? Loy, kamu na ko titi. Ikaw ha? Ayaw, di ma. Oh. Wa mo ko ilabotan ni wa mo ko naging ng bayot.